sa pag-explikar sa Pangulo kay nganong normal ang tanan kuno mga higala. Binaw ato maminawon mga katropa. XFM Katropa. Nandito tayo at pinupunta, iniikot sa amin ng mga iba't ibang palengke para tiyakin Sa palengke? na ang presyo naman ng pagkain natin ay hindi biglang tataas. At Mura lagi nang gipingutan papasalamat imong din presidente kami dong. sa mga bento dahil ay pumayag naman sila na hindi tataas ang presyo at hindi sila mag-price gouging at hindi sila magsasamantala dito sa krisis na nangyayari sa Middle East. Kaya't ay patuloy naman ang pag-inspeksyon natin para tiyakin na ang food supply, hindi lamang ang food supply kundi ang presyo ng pagkain ay at the very least ay makikita natin na ma-maintain lang natin sa dating level. Titignan natin tuloy-tuloy pa ito dahil hindi natin malaman kung ano katagal ang gera na nasa Iran, nasa Middle East. Kaya patuloy ang ating pag-inspeksyon para naman ang kabuhayan ng ating mga kababayan ay hindi masyadong maapektuhan nitong krisis na hinaharap natin sa Middle East. At dito lang sa Pilipinas, normal lang muna ang ating mga presyuhan at tinitiyak nga natin. Normal di ay. Kaya hindi ang supply natin, maganda naman ang supply natin ng pagkain, ng bigas, lahat ng mga basic goods. Kaya yung ating mga kababayan, sinasabi natin, hindi naman kailangan pag-holding at hindi tayo nagkukulang sa food supply. Ito ang pagpunta namin dito para tiyakin na ang presyo na ating ibinigay sa ating mga market vendor ay talagang sinusundan. At para sa nakikita naman natin, ay sinusundan naman ang mga price cap na nilalagay ng DTI. At nakatiyak naman sa Department of Agriculture na ang supply ay sapat. Kaya hindi kailangan mag-holding ating mga vendor, hindi kailangan wag nyo naman samantalan at buka na pang hindi nila ginagawa. At kayo nagpapasalamat dahil dito sa tulungan, dito sa pagtutulungan nating lahat, isa't isa, at konting malasakit sa bawat kapwa Pilipino. Gamay lang daw, gamay. Natin, malalampasan din natin itong hamon na hinaharap natin. Kaya munang-una, siyempre, food supply ang pinakamahalaga. Ito, kaya natin makontrol. Ang presyo ng langis, siyempre, binapantayan lang natin kung ano yung mangyayari sa gera. But, sige lang, is it something normal pa naman, mahal. Everything is normal and we'll just keep working to make sure that it stays that way. Para naman kabuhayan na ating mga kababayan ay hindi paapektuhan. XFM Nandito tayo. Yun! So, I believe, mga higala, inyong nasabtan. I would like to believe, mga katropa. Nakuha ba? Nakuha? Ma'am Lisel Acaso. Ma'am Lisel, nakuha, ma'am? Nasabtan? Unsay normal? Ha? Normal lang ko, no, mga katropa. Kunting malasakit lang daw. Bahala gamay. Gamay ra gyud ining malasakit ni BBBM may ganun. Nagsaka magahigala ang presyo sa mga palaliton. Di gid nimo ikalimod. Na ay uban nga nagpahimulos. No? Una magahigala nagsaka ang presyo sa kining petrolyo. Gikan mga katropa sa naanda na tong wa kaabot sa 60. Karon naana sa 120. So doble mga higala. Humani ini, no? Dunay domino effect mga higala ngadto sa uban nga mga commodities. Nga naman because of transportation. Tungod mga higala sa transportasyon. Sa ato pa, doon nagyoy na sinatian niya krisis sa pagkakaroon. Dili ni siya normal. Kung para nako ha, para nako dili ni siya normal mga higala, gumikan kay this is not the way we used to be. And this is not the situation that we used to. Dili kini mooy atong naandan nga sitwasyon. Bullseye! Bullseye! Naanadta nga ang presyohan sa gasolina may kala na nag-range from 50 to 70 pinakamahal na siguro. Mahal na kayo na, no? Adto na mga
kuan na kanang usa pa na Diesel Max, B-Power, mga para sa Shell o sa Petron ba. Ano na siya. Pero adto ka sa mga mid-range lang, well, naa sa mga 55, 57, mo na atong naandan baga presyo mga higala, naandan na to. Karon nikalit lang ka 100. So, how this is normal? Paon siya ni nahimong normal kung dili na ni maoy among naandan. Nginasayod man gyud puta mga higala nga human aning pagsaka sa presyo sa gasolina ang mosunod ani, of course, kamo nga naturalmente mga higala. For example, tracking. Unsay pamaagi may gala nga moabot ang bugas paingon sa mga palengke. Tracking. Si tracking ba mga higala dili mo mahal? Posible gyud nang mupatong siya may gala sa iyang singil nga naman krudo ang iyang ginagamit, naga-fuel siya and then nagdubli ang iyang costing. Imagine kung ang amo mga higala, imo na nako example ha. Patrol namo mga katropa. Ang among patrol kanang 47 liters by kaya na mo na magamit within Tagum City and kung naay mga emergency mudugang, pero most likely pag naa lang diri sa syudad mga kaigsuonan kaya siguro na mga 2 ka semana kapin, no? Ngedi na mo na mga higala madugangan. Oh, it stays on that level, 47 liters by. Pag-abot karon sa pagtubil nimo, the same budget nga imong gihawiran from 47 down to 27 liters. From 47 ha, gikan sa 47 litros pagtubil nimo sa the same budget. Mga katropa, 27 litros na lang. So say buhaton nato ana, reduce activity. No? Kinahanglan nga ma-reduce nimo ang itinerary sa patrol. Kinahanglan nga wala na yung mga unnecessary nga lakaw. Nga naman, kalayo kaayo sa no? Pilay mga higalay variable niya. Gikan sa 47, ninaog tag 27, 20 litros ang nawa may gala. Ngano na, tungod sa pagsaka sa presyo mga kaigsuunan. So kung imo nang i-apply mga higala dito sa mga tracking, supposed to be ang budget niya pang krudo nga 5,000, mudubli na. Oh, mudubli na. Kang kinsa man ang sa gubangunon na sa tag-ias tracking, asa man maningil may galas tag-ias tracking, dito siyang kargahan. O di, mumahal ang commodity nga ginakarga niya. Ana ka simple. Bullseye. Bullseye. Paon sa kini mga higala makaapekto sa atong tanawa daw atong kuan dia, atong isda mga higala. Paon sa mamagi maapektuhan ang atong mga isda karon. Baligya dia sa palengke. No? Giun sa pagpanagat sa atong mga mananagat dito sa laod. Crudo, diesel man siguro na, no? Kanang mga diesel may tubil na dong. Kanang mga usa na mga makina gay nila sa pambot, diesel na. No? Gasolina. Oh. Gasolina apas-apas raman sa diesel karon bay. No? Mo tubil lang ba ang isa ka bangka o isa ka litro, isa ka gabi eh? Dili oy. Tukbon kag pating ano ngala. Gukuron kag bisag galon-galon gyud container gyud pud na may gala ilang ginatubil. Nya naabay special price para mga igala sa mga mag-uuma wala. No? Para sa mga mananagat wala sad. Ang ihatag karon sa gobyerno unsay mo sa gobyerno? Subsidy, fuel subsidy. Pila man? 3,000. Pila ray mapalit sa 3,000 ron? 27 litros ay mapalit sa 3,000 ug 3 diesel imong paliton. Ngano, di na mo mangaon, sabaw na ninyo ng higupon na ninyo ng diesel? Pinawa! May buntag diha sa Cebu, 70 na ang ganador from Charlene. Grabe, mahalas bugas nyo diha eh. Mahalas bugas Cebu bay, kayasa. Pinawa! Ataya, god! Grabe, ataya, istoryaha, oy. Bitaw! Alas 7:57 na mga ikalantag na sa itong pagmanagubanuban. Munang, tanawa kung giunsa ka pag binuang, mga katropa. Giunsa ka pag yaga-yaga sa atong gobyerno. Kung ikaw mananagat, tagaan lang kag 3,000. Nga fuel subsidy, bay. Ha? Nga ang imong, may kadaadlaw katagaan na ng 3,000. Kadaadlaw katagaan na ng 3,000 fights. Ha?
Pero katagan na kausas o kabuan mga igala, i-divide nagkapila ka managat mga igsoon, may pagwa. Di na lang ko managat ako, makadawat kong fuel subsidy, asa man ko managat og ako. Ay! Ha? Siya dili ba yung pagpanagat? Yan naman, kaila mo sa isda. Ngayon abot ni mo dito, may gala mo, sod, yun na sa inyuhang ko. Adili, oy. Manaan pa ka, nagkapagag-angay, buhaton dito. O niya, magkaway swerte, may gala, zero pa ka. Minus panagat. Ano, makaimabit ng mga mananagat na to, minus panagat, bay. Way mo tukob. Way mo kubit. Busy ang mga isda. Na magpaapong na sagka, magpaapong. Sabi, buduo lang na mong paapong, di may gala. Bulinaw? Ay! Trismil mga katropa sod sa kabuan. Pila raman ito yung dagano na kada adlaw kang managat mga igsoon, wala kaabot nag kuan. 100 ang budget nimo kada adlaw o kada adlaw ka managat. Yabutan lang kada adlaw 30 days in a week ka may pahuway ni sila. Sige man na silang panagat. So, budgetan lang ka sa gobyerno. Usa ka litro kada panagat, di mo? Abuang. Wala istoryaha, oy. Muna nga mamahal yung isda ka naman. Managat ni sila, gamit man na silang fuel. Unya, syempre, ang ilang tirada karon mga higala, para po makatipid-tipid, imbis nga managat every day, no, or every night, ang ilang buhaton, twice or thrice in a week na lang. No, aron nga makuha-kuhaan kay ngano man. Maora mang istoryaha, lugi man gyapon, mura gyapon kag namasada. No? Kay barato ra sang kumprada. Kay pag-abos palengke mga higala, patungan pa man pud na siya. Ana sad ang nahitabo, yan asang mahitabo ana mga kaigsunan. Oh. Syaro naman wa na nakita ni Bongbong. Asa na ini nga gikuha ng term niya nga normal ang tanan? Normal lang gumikan kay nagtanaw siya di sa Palengkes, Manila. Wa siya magtanaw sa kahimtang diri sa Mindanao. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Kahayahay mga higala nila. O pa'y una na abtag mga ayuda, nakita pag atong nahatagag ayuda, may higala ni Senador Bongo nga nireklamo pa. Ngano ko nung mapuno ang balde, kayo ikalo ng balde sa iyaha mga igsoon. Eh? Kayo naman itong naakay 5 ka kilo, naakay 5 ka dilata. Nireklamo pa kay ngano ko nung naikarton ang balde, napag yung balde. Kay ako'y natungnan, ikalo gina ko ng balde, buak yun na may higala. Oy, kamo pong ubang mga higala, mga kaigsoon na nato nga makadawat og ayuda, ipod mo sige reklamo. Kaya nga naman, dili na insulto kang Marcos, dili na insulto kang DSWD. Insulto na namo nga mga taxpayer nga nagbayad og tarong. Ha? Insulto na namo may galangan na narbaho na ningkamot nga dili gyud magpalaban, dili mi magpabuhi sa gobyerno. Mamayad mig tarong nga buhis may gala para ang gobyerno dunay panudlanan. Nya pag makadawat mo ayuda gikan sa gobyerno, mureklamo mo kay ang inyong nadawat tulo ra ka buok ya dilata. Samantala kami nga gabayad mga higala. Unsa maihatag ni Marcos amo ah. Gipangutan na bitos BBM may higala sa reporter, sir, ang mga middle income earner. Ano po? O ano po ang tulong para sa kanila? Meron ba, sir? Wa gyud siya kasabot sa pangutana. No? Kadungog mo ato, wa gyud siya kasabot may galas pangutana. Excise tax ra daw. Inya asa naman ang inyong excise tax gidali ba? Muna inyong urgent nga ang inyong gi-urgent ang sufficient in ground para sa impeachment ni Sara Duterte. Ngano malungag na mo ng impeachment ninyo? Dapat ang giuna ni nila mga higala. Bisan pag nag-recess ang Kongreso, dapat ang unahon sa ato mga magbabalaod unsaon pag-alibyo ang kinabuhi sa matag Pilipino karong mga panahon na. Pero kining mga diputer mga higala, Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. gamay na lang yun, magkapamalikas na ko. Gamay na lang yun. Kalimot lang ko, basig sinyag malimot ko may gala nga pari ko. Muna din ako gusto kalimtan ba? Sing malimot unya ko bagay igsoon. Oh, narabay mamino ra ba ni uban ako among mga miyembro sab. Oh, good morning sir. Chat out sa ako ang family Piedad. Dios Pagadian City gadag chat out
Sabay chat out, oy. From Ronnie Piedad, diri sa Clarin, Misamis Occidental. Thanks, sir. Salamat, sad. Thank you! Maria Norma Rubin, sir, ang sakto diri 3,400 ang ganador. Unsa man na, ma'am, usa ka sako. Pila man na ka kilo nga sako kay ang isa naman pud ka sako ang tawag aron nining kuan di 25 kilos resod tunga sako ba. One sack naman pud tawagan aron mo naman bag-ong isa ka sako. Okay, ang sako na to so na burdin man to. Or kining usa ka sako tag 50 kilos. Rodime, maing buntag Wilma Disuyo, ma'am, kumusta? Last week nakapalit ako ang manghod og 30 kilos bugas tag 25 per kilo. Dito na sa gobyerno. Pero kami umilabotan di kimi kapalit. No? Clark Mix Vlog, arang-arang ang inyong bugas na ay 52, pero diri sa CDO 57 pinakabarato, puryagaba na diri. Sa pa ni mga igala nga problema na to. Kini Pilipinas dili parehag presyo tanan. Na mga lugar nga di na kay na to makaingon mi nga di kay na mo ma-feel kay di man kayo mahal. Pero kining tagom actually mga igala ang mahal diri pliti ra gyud. Ay! Diri noon sa tagom mga igala og di ka baga og pitaka ining mo pliti ka mga igsoon ayaw na lang. Ay! Og naanan ka sa inyo may gala nga mosunod og minimum or kining ginatawag nga taripa diri wa na may gala mahitabo. Ay! Diri sa Amostagom inig sakay nimo may gala inig para nimo sa pedicab. Kinahanglan nga butangan gyud nimo apelyido may gala imong destino. Kinahanglan mo ingon ka nga Gmall 50. Ana. Ay! Kay imagine na kung panimalay gikan diri sa Domingo Village paingon dito sa Mangga. So wa pa ning pagmahal karon mga igala sa mga pamaliton. Ang singil mga igala sa estudyante nako magigsoon. Musakay ako estudyante. Ato dito sa Mangga wa man nakaabot siguro 5 kilometros na. Ang singil mga igala 30. Binuang istoryahan. Kana lang gyud ang mo address tago, medyo mahal-mahal lang gyud ang amo ang pliti. Pero all the rest may gala gwapo kayo dire. Nindot kaya mo ang kuan diri dili pod mga katropa among mga tindiro naiuban mga tikasan pero masumpo raman. Mapilpil ra ba? Naiuban manikas pero madaog yun sila sa mga tarong mga kaigsuunan. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.